Morning. Kocak. Oh. Yes. Wah. Yes. Hah? Oh. Saya ngelumut. Was-was. Tabi ka man dyan, Sar. Sar, gano'n ko din, Sar? Ilang sige po ikat ka. Plantito ka man, Sar? Nagali ang kuhan ka nahaw, gali ah. Gato, gato. Okay lang, that's it. That's it. Ano man ba? Masa Mambawi na? Amo man ato gali. Kita puto. Tekalo. Ano masabi? Kaya ka? Ibas lang. Ibas lang ah. Kita puto. Ganda. Namin magturog. Amo man ato gali. Sa mga wala baya ay group, padayon lang aton nga pag padyak. Kag sa mga abyan ko da padayon man ang pag bike kung may tempo ko shata para sikat kag kaldo ta para batang kwapo. Shout out, shout out. Shout out sa mga gusto mag-join sa amon nga grupo. Pwede gid welcome gyapon kamo.